Patay ang usa ka lalaki nga gikan og sabungan sa Lala, Lanao del Norte human gipusil. Samtang sospek sa pagpanglugos sa usa ka babae sa susamang lungsod, dakpan sa kapulisan. Nakaalerto si Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital, kining 46 anyos nga lalaki, human nga gipusil samtang sakay sa iyang payong-payong sa Purok 1 Barangay Rebe sa Lala, Lanao del Norte alas 5 sa hapon adlong Martes. Daling miresponde ang PNP sa lugar. Apan nakaikyas na kuno ang duha ka mga sospek nga sakay sab sa usa ka motorsiklo. May gawa sa investigasyon nga una pa man naabot sa lugar ang biktima aron magpalit unta og pagkaon sa manok gikan kuno kini sa sabungan. Diyang nagpalit na siya, kalit kining giduol sa mga sospek dayon pusil sa duha ka higayon. Sumala sa Lanao del Norte Police Provincial Office, naglusad na sila og lakang human ang krimen apan pakyas nga masapon ang mga sospek. Nanawagan sab sila og dugang saksi nga makatabang sa pag-ila sa mga sospek. Samtang arestado sa mga personal sa Lala Police ang 28 anyos nga lalaki human nga gireklamong ng lugos og nanulis sa usa ka 35 anyos nga babae sa Barangay Maranding alas 4 Martes sayo sa buntag. Kalit kuno nanuktok ang sospek sa balay sa biktima og nagpaila nga kabanay sila. Diyang nakita sa biktima nga adunay armas ang sospek, wala na siya makasukol og didto na gibuhat sa sospek ang pagpanglugos. Gikuha sab sa sospek ang cellphone og kwarta sa biktima. Pasado alas 11 sa buntag, diyang mireport ang biktima sa kapulisan og giliyong gilusad ang operasyon batok sospek. Nadakpan kini. Kasong rape og robbery ang gipasaka batok sospek nga wala pa'y pahayag. Cyril Chavez, One Mindanao.